We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Maayong hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namon pinakadagko ug pinakalahing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gigan dito sa GMA Davao Complex. Bud karon sa lokal nga kagamanan sa Cagayan de Oro City nga hangyoon ng IATF nga ibutang na ang syudad ubos sa General Community Quarantine gikan sa kasamtangang MGCQ status nini. Karong hapon lang gibutyag di Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno nga plano nilang hangyoon ang IATF nga ibutang ang syudad sa mas striktong quarantine classification status tungod sa nakataas nga kaso sa COVID-19 sa Dakbayan. Gikan sa status niini karon nga Modified General Community Quarantine o MGCQ, but nining ipailam ang syudad sa General Community Quarantine o GCQ nga dunay mas hugot nga guidelines. Sa karon kapin 6,700 na ang total COVID-19 cases sa syudad ug sobra 1,100 ang active cases. Basiga paabot lang po sila ang Dr. Neri, Dr. Ituya ani nga hangyo ta sa IATF nga i-elevate ang atong kwarantina to GCQ. Karon lang atong report 100 kapin, 111. Gibaharan ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga barangay kapitan nga dili makapatuman sa health protocol. Samtang sa Davao City, suspendido ang non-emergency upon essential activities hangtod sa katapusan sa Agosto. Ani report ni Argil Relator. Ayaw ninyong magpasaway. Yan ang problema ko, ang Pilipino. Much as you would like to reduce the COVID cases, kung ganun ang ginagawa ninyo, walang katapusan na itong Nipasibaw sa iyang kapungot si Presidente Rodrigo Duterte sa parayong nagapasiugda og panagtapok nga hinungdan sa pagtakod-takod sa virus. Nakatakdang magpagula og memorandum circular ang DILG aron imando sa mga barangay kapitan ang mas istriktong pagpatuman sa health protocol sa ilang ginsakpan. Lakip sa tahas sa mga kapitan ang pagsiguro nga walay mga public gatherings nga mahitabo sama sa inuman, sabong, tupada, fiesta, parada, prosesyon ug uban pang religious ug cultural activities. Kung dili kini masunod, bahad sa Pangulo. pag may isa pa, beginning tonight, pag may isa pa, ang unang hulihin ang barangay captain. I'm ordering the police to arrest the barangay captain and bring him to the station, investigate him for being a derelict or dereliction of duty. Sa Davao City, nagpagawas ang kagamahanan og Executive Order 31-A nga nagsuspende sa non-emergency but essential government activities hangtod August 31 karong tuiga. Lakip dinhi ang training, seminar, medical mission, Operation Tuli, gupitan sa barangay, registration, sign-up activity, tree planting activity ug samang mga aktibidad.
Himuon na lang online ang seminars ug trainings. Gipagawas ang bagong EO, human gipaundang ang registration sa Philippine National Identification System sa syudad kagahapon. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Mayor sa Samal Island nga si Al David Uy nagpositibo sa COVID-19. Ang mayor nabakunahan na og Sinovac vaccine. Dugang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Yes, Real, hinuon wala na gibati nga sintomas si Mayor Al David Uy. Una nga nagpositibo si Samal Island Mayor Al David Uy sa antigen test. Busa nagpaswab siya aron masiguro ang resulta. Dinhi na siya nagpositibo sa COVID-19 adlaw Miyerkules. Asymptomatic ang mayor. Wala may symptoms. So far, ang pang-amoy, panlasa, naaman gihapon, kaluoy sa Ginoo. Wala pa mahibali kung asa natakdan ang mayor, labi pa nga daghan kini og natambungan nga aktibidad. Pero nagpositibo na daan sa COVID-19 ang iyang inahan og helper kinsa walay travel history. Sa miaging semana lang nabakunahan na og Sinovac vaccine ang alkalde. Siguro na nakatabang tong bakuna. Mauning asymptomatic tayo, no? We can never tell. Kahit gaano tayo kaingat, maunang yun ni. So dapat extra careful next time. Kasamtagang naka-isolate si Mayor Uy uban ang inahan og helper. Nanawagan kini sa iya mga nahimamat bag-uhay lang nga magbatas usab aron masigurong wala matakdan sa sakit. Sa karon 353 na ang total confirmed cases sa Samal, 22 ang active cases. Samtang plano usab no ni Mayor Al David Uy nga magpagula og executive order nga mag-regulate sa tanang mga government-initiated activities aron nga malikayan kini nga pagtapok-tapok between sa kining mga empleyado sa government offices aron malikayan usab kining pagsaka sa COVID-19 cases sa Samal. Real. Daghang salamat, Jandy Esteban. Alang sa mga nagagamit og Safe Davao QR code nga buot magpabakuna, mamahimo nang mag-pre-register pinaagi sa mobile app o website niini. Ano ang report ni Argil Relator? Gilusad sa City Government of Davao ang pre-registration sa COVID-19 vaccination sa syudad alang sa tanang nagagamit og Safe Davao QR code pinaagi sa ilang website ug mobile app. Sa pag-pre-register, kinahanglang mag-login gamit ang individual DQR code text, contact number ug birth date. Dayon pilia ang inyong priority group ug subgroup. Ug tubagon ang uban pang mga pangutana kalabot sa bakuna ug ubang personal information. Inig pre-registered na, magpaabot na lang sa anunsyo sa imong schedule sa vaccination, pinaagi sa District Health Office o sa ipadalang DQR message. Sa mga anaa sa A1 ug A2 nga naka-pre-register na daan o dili ba kaha nabakunahan na, dili na kinahanglang mag-pre-register pa og usab gamit ang Safe Davao QR. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Usa ka negosyante sa Cagayan de Oro City gipusil patay. Sayron tando ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yastek patay ang maong lalaking negosyante human kini gitulis ug gipusil sa wala pa mailing riding in tandem suspects. Pamilya sa biktima, hustisya ang singgit karon. Patay diya ang 36 anyos nga negosyanteng si Chunil Kim, residente sa Zone 7 Barangay Taguanaw, Cagayan de Oro City. Human kini gipusil sa wala pa mailhing riding in tandem suspects bandang alas 9 sa gabi sa Upper Balulang. Sigon sa investigasyon, papauli na ang biktima gikan ng olekta sa iyahang kita sa negosyong krudo. Yang kalit nga adunay duha ka lalaki nga nakamotor ang miduol kaniya ug misulod na ang duha ka buto. Napalgan na lamang sa dalan ang biktima nga patay na ug nahanaw na usab ang bag nga adunay sulod nga kwarta. Bangi sa negosyo og tulis ang ginalantaw nga motibo sa krimen. So wala kanya naklaro ang tao din gabi. Ang iyang nakita lang naka-raincoat, itom, duha ka buok din naka-helmet po silang duha. Unya minaog ang katong trigger man backride dinaog mitira didto. Immediately sibatan sila, balik siya sa Cagayan. Hustisya ang singgit karon sa kabanay sa biktima. Natingala usab sila nga kung tulis gyud ang motibo sa mga suspek,
Pwede raman untang kuhaon ang kwarta ug dili na matod pa kinahanglang patyon ang biktima. Ako mga anak, naisakit sa kasing-kasing, ang second, ang third pod. Ngunang, kapiningkamot siya. Tapos, ginana lang nito. Dismayado usab ang mga taxi driver nga nakauban sa biktima matag adlaw. Sanglit buutan kuno kini ug matinabangon. Pamahayag ito sa sir kay butan mo itong tao god. Wala mo ito kontra. Nya og magkinalan sa kag kwarta magpulam po to siya. Tek padayon ang investigasyon nga ginahimo karon sa otoridad labot sa mao nga insidente. Samtang ginasubay na sab nila ang mga patigayon duol sa lugar nga adunay CCTV aron makatabang kini o posible kining makatabang sa kasulbaran sa maong kaso. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez. Usa ka nursing graduate sa Cagayan de Oro City priso human madakpan atol sa buy-bust operation. Ato ibalik si Cyril Chavez. Tingkagol karon sa prisuhan si Ray Andrew Rivera, 21 anyos, ug usa ka nursing graduate human mapalitan og gituwang sabu atol sa buy-bust operation sa National Bureau of Investigation Region 10 sa Santa Cruz, Barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City. Ang suspek, duha ka semana kunong gagipanid-an sa otoridad tungod binulto nga transaksyon ang ginahimo niini. Napalitan kini og pakete sa giingong sabu ug laing 8 ka pakete nga nakuha pagrekisa sa iyang bulsa nga mobalor sa sobra 400,000 pesos. Mga parkyanor sa niya pero I don't want to drag a group of individuals or a group of professionals in this. Basta nga nasa yung mga subject nga, nasa yung mga gakabaligyan na paspas mo palit sa iya. So ang result nato based on the laboratory examinations conducted, ang result is positive results for methamphetamine hydrochloride. Hinuon aminado ang suspect nga nagagamit kini og droga apan iyang gilimod nga nalambigit sa illegal drug trade. Namalagay mga kuan pre, kani mga coil para asa man to. Pakwa ra to personal use. Gamiton na to nimo. Sa isa ka adlaw, gamit ka o adlaw-adlaw sa bay tirada nimo. Depende sa ganahan. Kasong paglapas sa RA 9165 ang gipasaka batok sa suspect samtang ginasubay na sab sa otoridad ang mga kaubanan niini. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Nakuhaan sa pipila ka mga Mindanawan ang hulagway sa gitawag na super blood moon atol sa total lunar eclipse kagabi. Ano ang report? Giatangan sa mga Mindanawan ang super blood moon atol sa total lunar eclipse kagabi. Sa General Santos City, wala kaayo kini nakita tungod sa mapanganurong kalangitan human sa pagbundak sa ulan kagahapon. Hinuon makita ang pagkapula sa bulan. Samtang sa kuha sa cellphone ni Terry Gonzalez sa Bonggao, Tawi-Tawi, makita ang color pula nga bulan nga nakuhaan alas 7:15 sa gabi. Bisan mapanganuron, doon nagihapoy mga lugar sa Davao City kung asa tinaw nga nakuhaan ang super blood moon. Sama niining kuha sa kamera ni Red Bradford kung asa makita ang bulan bandang alas 8:40 sa gabi sa may Agdao. Matud niya, dunay pag-ulan ni atong tungura apan nakuhaan gihapon niya kini. Ug kinikuha ni MJ Fashion Feel gamit ang iyang cellphone bandang alas 11:45 sa gabi. Samtang mao kini ang kuha sa Pag-asa Astronomical Observatory sa Quezon City kung asa makita ang kapula sa bulan ug mga detalye niini. Matud sa mga eksperto, ang lunar eclipse mahitabo inig ang bulan mulihok padulong sa anino sa Earth. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Problema sa supply sa tubig sa usa ka barangay sa El Salvador City sa Misamis Oriental gipanawagan aron masolusyonan. Ani ang balitang barangay ni Ethel Ipanag.
Sa miaging simana pa nakasinati na sa hinay ngadto sa walay agas sa tubig ang mga residente sa Zone 3 sa Barangay Sinalok sa El Salvador City. Busa naghatod na og rasyon og tubig ang Bureau of Fire sa syudad gamit ang ilang fire truck aron dunay magamit ang mga residente. Isa ka bulan na gyud nga straight gyud walay agas. Pero last month napato siya agas isa ka semana ikaduha ana pero gabi na kayo. Wala sa Dios na ay hinay pero sige na lang basta kay kanunay. Ang ilan din uban wa gyud. Atabay. Di ba at tumistuburan manglaba. Sigon sa barangay, doon naman sila drilling sa ilang water source apan tungod sa kainit sa panahon. Daw naoga ang yuta sa ilalom. Tungod sa hinay ang agas sa tubig, dili tanan residente ang makagamit. Aduna lang may upat ka reserva ang barangay Sinalok. Usa sa mga rason sa hinay nga agas mo ang miniras nga mibara sa mga tubo. Gidagan kami sobra tindis sa among pag repair ana. Soon nya hanto nakita man tingali ninyo ang katong mga sediment nga nakuha. Nakita ninyo sobra to sa isa ka sulupin. Nangayog pagsabot ang barangay sa mga residente nga mopaabot lang gamay tungod dunay saktong proseso ang agian. Kamulo na usab ang barangay sa pagkalot, laki pagtanggal sa mga sediments nga mitubo sa mga tubo. Buot sa barangay ang total rehabilitation sa ilang water system aron mabalik sa normal ang agas sa tubig. Naka-emergency gid mi meeting nga mag-repair gid mi. Gastuan gid kay na may kwarta pa na barangay lugar gamay. So nakagasto mi mga 100,000 kapin. Pero mao lagi nga gistaggered ang pagkuha sa mga materials kay bidding man og more than 50,000. Kauban si James Yap sa kamera. Ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Init, ulan o baha, walay makapugong sa mga teachers o sa eskwelahan sa Matalam, Cotabato Province. Mahatod lang ang module sa ilang mga estudyante. Wala pa nibaba ang tubig sa Ilian River. Sa Matalam, apan maisugong gitabok ni sa mga teacher sakay sa kawayang balsa ug bulldozer. Aron lang mahatod ang kinahanglang module sa ilang mga estudyante sa Ilian Elementary School. Naanda na sa mga magtutunlo nga motabok sa maong sapa nga nagtiniilang. Apan tungod taas ang tubig, nangita na lang sila og kasakyan. Delikado man kuno sila sa ilang gihimo apan kinahanglan nilang mahatod ang mga module nga ginapaabot sa ilang mga tinun-an. Angay kapanamhinan ug kakuhaan og inspirasyon ang sakripisyo sa mga magtutunlo sa maong eskwelahan. Mahatod lamang ang edukasyon sa lagyong dapit. Usa ka inahan nga nagabaligya og balot lakip sa napahalipayan sa Kapuso Barangayan on Wheels sa GMA Regional TV. Atong sayron ang iyang istorya pinaagi ni ining report. Nag-inusara na lang nga ginabuhi ni Nanay Materna Felicida Fruilan, 59 anyos, ang iyang tulo ka anak, human sila nagbulag sa iyang bana. Nagabaligya siya og penoy matag adlaw aron lang dunay ikapakaon sa mga anak. Maulang kuno kini ang iyang mahuna-hunaan nga trabaho, ilabi pa nga nagaatiman pa siya sa usa niya ka anak nga dunay diferensya sa pangisip. Busa, dako ang iyang pasalamat nga nahatagan siya og hinabang sa GMA Regional TV. Salamat ka sa Ginoo nga nakailam mo na iningkuan sa kuan ni tabang nga makuan survive ang akong inanan sa pagkauna mo. Ang mga sama ni Nanay Materna ang rason nga nung padayon ang pagpanghatag sa GMA Regional TV og hinabang ilabi na sa mga naapektuhan sa pandemya pinaagi sa Kapuso Barangayan on Wheels. Ang matag relief pack inubanan og mensahe sa paglaom. Busa ilabihan ang kalipay sa gatusan ka benepisyaryo sa Barangay Leon Garcia sa Agdao, Davao City nga nahatagan sila og grasya. Ako kay na kong pasalamat no sa GMA7 nga aghatagan mi nga inaani nga opportunity para sa mga indigent na mo diri sa Barangay Leon Garcia po. Taliwala sa pandemya, saad sa GMA Regional TV nga inyo kaming katambayayong aron mo barog luyog sa pandemya. Kauban si Joe Pascual sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Simbahan Katoliko sa Cagayan de Oro City nagbuntar og community pantry. Anang report ni Ethel Ipanag. Nagmontar ang St. Augustine Metropolitan Cathedral o Community Pantry alang sa mga kabos nga apektado karon sa pandemya. Klase-klaseng gulay, bugas ug dilata ang sulod sa matagpak nga ilang gipanghatag. Aron masunod ang minimum public health standard, mag-apod-apod ang simbahan og tiket alang ngadto sa labing nanginahanglan. Una kini makakuha sa food pack. Lakip sa tagaan ang mga workers sulod sa simbahan. Kung kinsa tong gusto nga mag-donate sa kung unsay sobra sa ilaha, whether in goods or in kind, pwede sila makig-coordinate sa among opisina ug maghatag. So far daghang kaayo nga mga tao ang nag-response
Kabahin kini sa Social Action Ministry program sa parokya nga makahatag og tabang sa mga nanginahanglan. Donate sa kung unsa man ang kaya nilang i-donate among dawaton gyud sa kinasing kasing para mo among tigumon o mo among ipanghatag sa mga tao. Kauban si James Yap sa kamera. Ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Dunay low pressure area gawas sa Philippine Area of Responsibility ang ginamonitor karon sa Pag-asa. Samtang bata na luwas sa tunga sa naghaguros nga tubig baha sa Davao Occidental ug landslide. Nahitabo sa Davao de Oro. Ang detalye sa report ni John D. Esteban. Sa video, makita ang kusog na sulog sa tubig sa sapa sa Kulaman Bridge, Barangay Lower Feli sa Balita, Davao Occidental, Martes sa hapon. Sa maong video, makita nga dunay tiguang ug bata nga naglisod na sa pagtabok. Sumala sa uploader, naglisod kuno sa pagkarga ang tiguang sa iyang apo, samtang ginatabok ang sapa. Busa dali kunong gilangoy sa usa ka Tyson Balawa ang sapa aron luwason ang bata. Kinsa ana na karon sa maayong kahimtang. Samtang sa Mawab, Davao de Oro, bidahili na sab ang yuta sa kilometer 69 sa National Highway, Tuburan, Lunes sa gabi tungod sa walay puas nga pagulan. Hinuon milusad dayon og clearing operation ang otoridad aron makaagi ang mga motorista. Samtang dunay ginamonitor ang Pag-asa nga low pressure area gawas sa Philippine Area of Responsibility apan dili kuno kini makaapekto sa panahon sa Mindanao. Intertropical Convergence Zone o ITCZ gihapon ang magpaulan sa Caraga, Zamboanga Peninsula ug Northern Mindanao. Nga adunay masin nating mga pagdagom labi na sa hapon or sayo sa gabi, inubanan nga adunay pagkatag-katag nga ulan, pagpanugdog, pagpangilat, epekto sa Intertropical Convergence Zone. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Nilapas na sa 1.2 milyon ang tanang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas karong adlaw, samtang kapin 13,000 na ang COVID-19 active cases sa Mindanao ug katong wala pa naayo sa sakit. Anana sa 1,200,430 ang total COVID-19 cases sa Pilipinas karong adlaw. Misa kasab sa 48,109 ang aktibong kaso, humanatalang kapin 1,131,000 recoveries ug 20,379 ang namatay. Samtang misa ka na sa 13,497 ang aktibong kaso sa COVID-19 sa Mindanao. Samtang 94,245 ang total cases, 77,547 ang naayo na ug 3,201 ang namatay. Sa tibuok kalibutan, lapas 168,422,000 na ang nataptan ng COVID-19 ug kapin 3,498,000 ang namatay. Ibutang na ubos sa General Community Quarantine ng Isabela City sa Basilan, sugod ugma. Ano ang COVID-19 update sa Mindanao? Pinaagi nining report. Ipailam na sa General Community Quarantine o GCQ ang Isabela City sa Basilan sugod ugma Mayo 28 hangtod sa June 10. Kini tungod sa naggataas nga kaso sa COVID-19 sa syudad. Busa sirado ang mga non-essential nga negosyo, limitado ang paggawas-gawas sa mga tao, 50% sa capacity ra makatambong sa religious gatherings, ug ang curfew hours magsugod alas 9 sa gabi hangtod sa alas 5 sa buntag. Duna na 564 kakumpirmadong kaso sa COVID-19 ang Isabela City, nga anaa sa 104 ang active cases. Gidala sa Davao Regional Medical Center sa Tagum City si Davao Oriental Governor Nelson Dayanghirang ug asawa niini human dunay pulmonya dihang nagpositibo sa COVID-19 niadtong Martes. Hinuon arang-arang na ang paminaw sa magtiayon sa karon. Anana sa 1,570 ang tanang kaso sa COVID-19 sa Davao Oriental ug 71 ang aktibong kaso. Nagpositibo sab sa COVID-19 si kanhi Zamboanga City 1st District Representative ug kasamtangang Governor sa Philippine Red Cross nga si Celso Lobregat. Nakasinati kini og sintomas ni atong Lunes. Dihang nagpositibo sa COVID-19, gidala kini sa ospital ug kasamtangang nagapaayo na. Samtang anaa sa 81 ang tanang detainee sa tulo ka police station sa Zamboanga City nga nagpositibo sa COVID-19. Busa gibawal ang dalaw sa mga detainee sa Ayala Police Station 9, Tetuan Police Station 6 ug Zamboanga City Police Station 11.
Miabot na sa 9,693 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga City, nga dunay 2,459 active cases. Sa General Santos City, 52 ka persons deprived of liberty o PDL ang nagpositibo sa COVID-19. Kini manatakdan sa bagong gisulod sa City Jail gikan sa usa ka police station sa syudad nga nagpositibo na daan sa sakit. Ana-ana sila sa quarantine facility. Gipailaw na sab sa swab test ang mga inmate nga direct contact sa mga nagpositibo. Miabot na sa 3,453 ang confirmed COVID-19 cases sa General Santos City ug 619 ang active cases. Nabakunahan na og second dose sa Sinovac vaccine si Misamis Oriental Governor Bambi Emano ni adtong Martes. Kauban ining nabakunahan ang mga frontline worker ug responder sa Kapitolyo sa probinsya. Niadtong April 26, unang nabakunahan ang gobernador. Doon na 3,193 total COVID-19 cases ang Misamis Oriental ug 715 ang aktibong kaso. Sa Butuan City, miabot na sa 10,441 kataong nabakunahan kontra COVID-19 sa syudad. Midaghan ko na abot magpabakuna human nabakunahan ang mga health worker ug senior citizens sa syudad. Ana-ana sa 4,066 ang total COVID-19 cases sa Butuan City ug 500 ang active cases. Sa Davao City, duha ka 1-year-old babies nga taga Talomo proper ug Dumoy ang nakarecover na sa COVID-19. Asymptomatic sila dihang nagpositibo. Misaka na sa 1,191 ang aktibong kaso sa COVID-19 sa Davao City, nga dunay 6,256 confirmed COVID-19 cases. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Karong puno na ang ICU bed capacity sa SPMC, katunga na lang usab ang bakante sa mga ICU bed sa tanang COVID-19 referral hospital sa Davao Region. Anyang report ni R. Jill Relator. Kung basehan ang monthly case count sa Davao Region, niadtong January nakatala og pinakataas na kaso sukad nagkapandemya nga anaa sa 4,773. Niubos kini niadtong February hangtod na sa April nga anaa na lang sa 1,696. Apan pagkami nisaka sab kini ngadto sa 2,765. So kung matanawan nato ni aging January 2021 kana ang pinakataas nato nga kaso sukad-sukad og gi-attribute nato ni sa katong atong gitawag og holiday surge kay ang tanang tawo nang gawas nagtapok-tapok. Sa critical care utilization rate sa tanang designated COVID-19 beds sa Davao Region as of May 22 sa 104 beds ana sa katunga ang occupied. Sa 528 isolation beds 40% na sab ang occupied. Samtang sa 525 total ward beds, 51.1% sab ang occupied. Sa 44 units sa mechanical ventilators, 46.2% na lang ang available. Naghatag usab og augmentation sa mga nurses alang sa mga level 3 private hospitals nga mudawat og COVID-19 patients. Nasugod ta karon sa ato ang Davao doctors naghatag na ta na natay gi-deploy ng atay 4 ka nurses nga atong i-deploy sa ilahang tud sa katapusan sa June. Ako si R. Jill Relator para sa One Mindanao. Kanhin na rescue nga pawikan sa Cleanergy Park sa Davao City nga nabuhian na, mibalik ug nakuhaan og video nga nangitlog. Ani ang report ni Sheila Vergara Rubio. Duha ka pawikan ang namatan sulod sa Aboitiz Cleanergy Park sa Punta Dumalag, Barangay Matina, Aplaya sa Davao City sukad niadtong Mayo 24. Usa sa duha ang nakuhaan mismo og video nga nagapangitlog. Naila ang maong pawikan pinaagi sa iyang tag nga si Turtle Cleanergy nga usa ka babae nga na-rescue ni atong 2017. Nasangit siya kaniadto sa Bakhawan kay gituoang pabalik na unta kini sa dagat gikan sa iyang pagpangitlog. Human gi-rescue niya tungtungura og hangtod nga naka-recover na. Gilayon siya nga gi-release sa kadagatan. Sumala pa nga base sa nakuha nga DNA sample kaniadto. Nagmatch kini ngadto sa tissue samples gikan sa napalgang itlog. Tag as PH0148J thus was easily identified when she came back to lay eggs. Based on the DNA study conducted, this turtle and probably her sister are related to one nest in 2014 and 11 nests
in 2017. Ang maong pawikan nest mao ang ikaunom nga nadiskubrihan karong tuiga. Sumala pa nga taas-taas nga panahon ang daganon una maka-reproduce ang mga pawikan ug usa sa 1,000 nga hatchlings ang makaabot sa maturity. Busa kini ang rason sa pagsalbar ug pagprotekta sa Cleanergy Park sa mga pawikan. This is why we continue our campaign to save and protect sea turtles. One of the simplest way to do this is to make sure that our plastic trash do not reach the ocean, as many sea turtles died ingesting this plastic. They mistakenly thought of as jellyfish, which is part of their diet. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Mga kapuso, way puwas ang among paghatod og balita. Bisitahay ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw polahi sa mga dagkong balita sa nagadayang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katumulahin balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.